ka-adventure, karon ka-adventure na ako karon sa diri sa Tambakan, diri sa Barangay Tapon. Okay, ka-adventure na ako doon diri kay gisugo ko sa akong mama pud og palit og sudan ato sa Nulok para sa pamahaw. Nya karon nakita na ang mga daghan diri nga nagjogging diri sa Tambakan. Karon ka-adventure, usap ra hike po karon, ako magsakay sa motor para dungag pod bawas-bawas sa atong kuan ba kanang mga pats, mga tambok. Karon na ako sa Tambakan nag-hike, makita na to ang ubang mga pandiri, mga tao diri nga nag-jogging. What's up ka-adventure? Don't forget to subscribe my channel Renato Adventurer. Don't forget to click ang notification bell para makapalo kayo sa lahat ng video ko. Makita natin po ka-adventure ang makita nato diri ang nindot nga kabuntagon diri sa Tambakan, diri sa Barangay Tapon. Ka-adventure, ato na pong gibalikan og vlog kining diri sa Tambakan. Maanindot nga lugar diri sa Tambakan. Ini kagabian dahon tao diri kagabi ka-adventure kay tungod sa nindot nga area. Makita nato ka-adventure. What's up ka-adventure? Mayong buntag kanatong tanan. Na ako karon sa Tambakan diri sa Tapon. Makita nato. Makita na to ang linaw nga dagat. So, ka-adventure na makita na to ang dagat nga gabi kalinaw kayo. Adventure, hike sa tag-adventure kay pawa sa mga kuan katambok. Para layo sa high blood. Okay, makita na to ang Tapon. Adventure. Ito mo ni siya ang nindot nga lugar dito sa Tambakan. Yung, nagjogging mo? Nagjogging? Taga diri ra mo? Taga Tapon ra mo? Diri? Usang oras na nagjogging? 4. Alas 4? Maayo. Kaway. Oh, mga batan-on diri sa Tapon, nag-jogging po sila. Oh. Kidong. Okay. Makita to ka-adventure ang nindot nga area diri sa Tambakan. Nya ang dagat nga nindot kayo nga pinaka linaw karon. Oy toy. Mayong buntag toy. Oy. Oh, musta? Musta o si alita. Dablin. Akong amigo si Tutoy. O kumusta toy? Kanang asma ka ba dong? Ha? O kaway. Ana kaway. Kaway. O atong tagaan si Toy o kanang atong tagaan si Tutoy. Asa man ka toy? Asa man ka? Kamo sayaw? Sayaw ko testing sayaw eh. O tagaan to sin kwarta si Toy. Kani si Toy taga Tapon ni siya unya kanang ang iyang mga ginikanan ani diri ra po sa Tapon unya parinti ra po niya ang ginikanan si Toy. Unya ato ka merkado. Usa man ito ni merkado palit ka. Special child si Totoy. Totoy. Oh, atong tagaan og pang painit si Totoy. Totoy oh. Oh, ato palit og pan ha. Oh, kaway. Oh, tama tay. Okay. Tama Toy. Oh, okay, ka-adventure. Kita na to nindot nga kanang panahon karon diri sa Tambakan, diri sa Barangay Tapon. Makita na to ang nindot nga dagat oh. Makita to linaw kayo ang dagat. O makita na to ang nice nga lugar diri view diri. Makita to ang jogging, mga ka-adventure. Shout out ka-adventure. Makita na to ang Barangay Tapon. O makita na to ang nindot nga mga lugar. Kita na to ang
nindot nga panahon karon nga linaw kayo diri sa dagat diri sa Tambakan. Nya makita nato na po yung mga diha na po yung mga nag-TikTok. Na po yung nag-TikTok ng mga dalaga. At TikTok mo, ma'am? Ay mga dalaga ka-adventure, nag-TikTok po sa kaway, ma'am, kaway. Gindi sa mo simba mo gikan? Sige, nag-TikTok sila ka-adventure. Okay, ka-adventure. Oh. Nindot kayo diri suruyan diri sa Tambakan, diri sa Barangay Tapon kay ngaring buntag daghang mag-jogging. Kay nindot ang panahon, bugnaw ang panahon ka-adventure. Pakita na to ang nindot ang panahon niya. Nindot nga kabuntagon ka-adventure diri sa Barangay Tapon, diri sa Tambakan. Makita na to ang nindot nga linaw nga dagat ka-adventure. Makita na to. Okay, hike po tagamay ka-adventure kay pawa po sa mga spots po ba. Anong likay po ta sa karong panahon na high blood. Okay ka-adventure. Taas-taas na po tag lakawan ka-adventure. Nya kita na to ang mga nag-jogging diri. Yung mga batanon ganina. Kita diri ka-adventure. Yung mga nagbike. Kay diring lugar ay ni ka buntag, kuan siya kanang mingaw, unya wa pa yung mga sakyanan nga mulabay. Mo nang daghang mga kuan diri kanang mag-jogging na mga kuan mga ka-adventure. Mga konderip, nagpasyal po ka-adventure, makita na to. What's up ka-adventure? Okay po, makita na to ang nindot nga area. Karon ka-adventure, may tataod na palit ko og isda para pamahaw kay sugo ko sa kong mama. Karon murag wa pa niabot nga panagatan. Hi ma'am. Taga diri na ka ma'am? Taga diri na ka? Oh. Sa may tanong ka nang nagbayad ka? Every day. Kalang schooling pa karon ma'am. Okay ka-adventure, akong gi-interview si ma'am sa po siya nga nagbike diri sa Tambakan. Everyday ka mag-bike o schedule lang ma'am? Taga sa ka ma'am? Taga diri ka. Mas kami diri bike kan ma'am kay ngani nindot kayo ang panahon nga kanabon ang kanang wapoy mga kanan. Sige ngani ma'am? Sige. Si Ma'am Sydney Dulcero na ma'am karon nagbike. Kaway ma'am, kaway ma'am. Okay. Thank you ma'am. Okay, tapos ma'am nagbike karon. Every morning siya dali magbike. Gapod exercise sa adventure. Makita na to ang mga kanyan. Makita na to dali ang mga pag-adventure, mga kanang nag-practice og sayaw, zumba para sa kuan kanang exercise pod. Okay ka-adventure, nako karon diri sa Tambakan, diri sa Barangay Tapon, akong hometown diri sa Tapon, diri ko gipanganak mga ka-adventure diri sa Barangay Tapon, na ako maigsoon diri nya.
naapod akong balay diri ka adventure. Nya karon karon tagtaon naghutuat pugog ka ng ka adventure kanang isda nga kuan kanang gikan sa nyulok. Panagatan murag net tanan ni abot ka adventure nga walay pambot nga ni abot basig ang nyulok na mupalit ko og isda karon kay magkilaw unya magkilaw, magsugba, magtuwa unya. Di pa na po kwarta sa akong mama kay magpapaliton ko og sudan ka adventure. Manang dili po ko agi, nya nagbaktas po ko kay nindot diri sa tambakan kay kanang ang kuan marag ma-relax imong kan diri kanang magpangtanggal sa stress sa nganing buntag nga kuan kanang unya ay kuan murag maka-conjure ka, maka-exercise ka diri, maka-hike, maka-hike ka diri sa tambakan ka adventure. Makita nato ang nindot nga area unya kita po nato ang linaw nga dagat diri sa tambakan ka adventure. Makita nato sa adventure unya dai po mga sakyan diri nga mulabay ari siya kanang kuan siya sa barangay Tapon padung siya sa market sa Ubay ka adventure. Nagkadagan-dagan ang mga tao tungod sa kanang kuan kanang kanang kabuntagon mga ka-adventure. Kita na po. Natataod aton ako tong atonon niya tong niabot tay nga gikan sa nyulok adventure tara. Kita na makita na to. Kaya mo palit ko tag isda. Adventure nakapalit na ko og sudanon para pamahaw. Karon ako na dadto sa merkado kay gisugo ko pug mamagsudan. Namo ni siya diri ang mga panagatan diri sa Tapon diri sa kuan sa Ubay. Makita nato ang mga panagatan nga nyulok. Adventure padung ako sa merkado lutang nakapatog sudan. Nisakay na kong tricycle, nakapalit na kong sudanon para pamahaw. Adventure sakay sa tricycle adventure kay kanarong madali kay di ko man og pamahaw mudaki na pong buwad. Okay, God bless ka adventure. Maghinaot ko nagpalipayon sa akong video. Adventure nanak mi karon diri mo na yung gipalit ganina dito sa Tapon ang nokos. Nya karon ka adventure si mama naghaling na kita na to nya magluto na si mama sa unsa na ni uma? Adobohon og magkilaw. Okay, ka-adventure, mag-adobo si mama o niya magkilaw. Hindi ko man mamahaw may, hindi ko magpamahaw, mudaking na kugbuhad. Kaya mo man yung tulumanon, matag-adlaw nga routine. Adventure, karon mga onami, niya naluto na ang giluto ni mama nga nokos. Kanina makita nato ang nokos nga giadobo, o niya, naikinilaw, o niya, napod si Ate Richelle, among bibi Richelle. Okay, ka-adventure, maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Don't forget to subscribe my channel and don't forget to click ang notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. God bless. Salamat kayo ka-adventure. Kaway.